Ani ang report ni Lineth Kistoy. Gipangunahan mismo ni Gobernador Edwin Cuyago Bobahib ang groundbreaking ceremony alang sa rehabilitasyon sa New Visayas Tulalian Farm to Market Road with Bridge Project sa lungsod sa Santo Tomas ni adtong Miyerkules, Mayo 24, 2023. Ang maong 8 kilometro nga proyektong kalsada ug duha ka tulay ubos sa Philippine Rural Development Project kun PRDP sa Department of Agriculture. Gipatinaw ni DA Region 11 Regional Director Abel James Monteagudo nga ang World Bank maoy nagpundo sa nagkantidad og 192 million pesos nga road and bridge project. Ug isip counterpart sa proyekto, migahinsab ang probinsyal nga panggamhanan og 22 milyones ka pesos nga budget o 10% sa project cost. Samtang sa mensahe ni Gobernador Hubahib, iyang gisaysay nga tumong sa maong Farm to Market Road Project nga mas mapadali ang paghatod sa mga produkto gikan sa mga mag-uuma, paingon sa mga merkado. Unang-una, maayo ang kalsada. Kaya kung maayo ang kalsada, unsa may benepisyo sa katawhan o sa tanang negosyante, paspas ang paghatod sa mga produkto, paspas po ang pag-deliver sa mga produkto paingon sa public market. Gani, gipanghingusgan sab ni Kuya Gov nga ang pagprioridad sa pag-abli sa mga kalsada ug tulay maoy nakita niyang susi sa pagpasulod og daghan pang investors, pagpalambo sa agrikultura ug pati na sa ekonomiya, dili lang sa Santo Tomas apan sa tibuok Davao del Norte. Kay kini maong project, once nga makongkrito na ni, daghan na ang mga negosyante nga mutanaw. Aduna na magkaroon ng opportunity nga mingon sila nga pwede ta mo invest aning mga barangaya. Ang 8 ka kilometro nga proyektong kalsada muagi og makabenepisyo sa 4 ka barangay sa lungsod sa Santo Tomas nga mao ang Balagunan, Bubungon, New Visayas ug Tulalian. Nunot niini, hingpit ang pagpasalamat sa lokal nga panggamhanan sa Santo Tomas, sanglit natuman na gyud ang proyektong dugay na nilang gihandom sulod sa pila ka tuig. Gani, atul sa groundbreaking ceremony, lakip sa mga mitambong si Santo Tomas Municipal Mayor Roland Dihesica, Vice Mayor Ricky Inujuan, uban pang lokal nga opisyales o PG Department Heads sa Davao del Norte. Para sa Bayan, Lineth Kistoy, One Davnor News.